Mayong hapon Cagayan de Oro, welcome. Nausab din sa atong programa ang Overtime with Attorney Oka Moreno, kini si Maricel Casillo Rivera. Mayong hapon, Attorney Oka Moreno, sir. Meng hapon, sir. Meng hapon, meng hapon, meng hapon sa taran, and welcome sa lainan po na episode sa Overtime. And today, we are very, very lucky. Ang atong bisita is a national awardee. Dili ni kanu kanu. Apini mo, I will explain later. Ganong importante kini kaing award kay consistent kini sa autonomy, which is very very important for national growth. Paling-unon ang mga local government units. And but before we continue, I'd like to let me take the privilege, the honor of introducing our guest for this afternoon. Ang atong kuanan ni siya, consistent winner and sa atong barangay justice system, Lupong Tagapamayapa. And recently, national awardee and runner-up, you name it, na kabot na niya, and for representing sa iyang barangay, sa barangay Gusa, sa Dakmayas, Cagayan de Oro, Kapitan Marlo Tabak. Yehey, maayong hapon, Kapitan. Maayong hapon, Mayor Oka and Maricel, maayong hapon and salamat. May hapon tanan sa mga Cagayanon o sa nakatanaw sa live karon. Maayong hapon. Og, salamat kaayo for inviting me ni ining episode sa Overtime. Lipay kay ko kay kauban ako ang sa tao nga gitanaw na ako nga ang liderato diya sa governance. Maayo kaayo. O makatuon kagyod og daghan kang former Mayor Oscar Moreno diya sa pag-alagad sa katawhan. So, salamat kaayo ni ini nga oportunidad. Sila, yes. Mura bang political virus mo diya po? O, pariha mo. O, gikan, parehas mo gisugan. Nene Pimentel. Pero ako sa mga igsoon, ang ako sa mga idols pag-abot sa local chief executives. Of course, Attorney Oscar Moreno, ang atong mayor, kanhi mayor. And of course, pag-barangay, Kapitan Marlo Tabak. Dugay na sa minag-uban ani sir. So, grabe yun. Murag may gitsa ng inyong blending pag-abot sa serbisyo publiko. Amin mo na istoryata mo, di mga 2 weeks ago, I was invited by Sinarhia. Kay, kung ano man taron, jobless naman taron. So I was invited by Sinarhia. Sinarhia is an NGO that is very active in pursuing education, reform, and kining barangay justice barangay system. Barangay justice system. And wow, I was shocked. They asked me to talk about these two dito sa Dato Paglas sa Maguindanao and sa lungsod sa Upi, also sa Maguindanao. No? And Dato Paglas is closer to Tacurong. Tacurong is already part of Sultan Kudarat. No? And then gikan mi sa Dato Paglas at dumi sa Cotabato. And overnight we dito sa Cotabato, following morning dito mi sa Upi. No, kwanto sa ako, experience kito sa ako, kay I must confess, I've never set foot in these places. Ang Dato Paglas, labay-labayan na ako nang at kung Tacurong, Isulan. Remember to si Secretary Seno sa DILG? Sueno. O, taga North Cotabato. Mike Sueno. Si Sueno. And dito mi sa Cotabato, and wow, kita ko sa Cotabato, labay mi sa Maguindanao, itong area sa Mamasapano, o katong sa Masaker, itong sa Ampatuan, no? Now, anyway, dito mi sa Upi, part of Maguindanao. Duhang topics, education reforms and barangay justice system. And before we continue, we ask the first question ng Kapitan Marlo.
kay iyang material sa busa ang akong reference material. And abi nimo pag review nako sa iyang materials, dito ko na realize sel importante gid kaayo ang barangay justice system. Consistent ka na sa devolution, autonomy, and kay nganong why did we undertake the autonomy program, devolution? Kay we wanted government to be more sensitive, to be more responsive, and to be closer to the people. And as you are able to do that, then the government is more accountable to the people. So now, siyempre, mas epektibo ang delivery of basic services. The devolved services like health and education. Napaisa, kining barangay justice system, importante kini kayo, kaya nga no, sa barangay ginagihatag na power cell. Not sa city or municipio or province, barangay gyud diretso. Kay ang tuyo niha is tuod lagi sa ang naay conflicts sa mga residente, ang barangay would be being the closest to the people would be in the best position. Kay naman tay mga judiciary, municipal court, city court, RTC, etc. No? Pero kini, this is a world of non-lawyers. Pero ang idea is to attain settlement sa mga konflikto, and ang kwanya is, ang role sa kapitan is very, very crucial. Kay tulungan na ka-levels, una is mediation, sunod conciliation, and then dito sa arbitration. No? Now, na ay model nga gi-provide sa local government code, pero kini mga winners, labi na sa national level, magdaog na sa innovations. What have the barangays done that would be kanabang out of the box type na innovation? And masalamat ako. Abi nimo na estudyuhan ako ng system nila sa busa. Pag lecture na ako, I was very proud. Yeah. I was very proud dito sa Dato Paglas o sa UP, akong istoryahan sila what we have done here. Kaya abi nimo sa mga barn areas, delikado ba ang rido no? Importante. Na munang dito sa nako natunan, sa sharing namo sa atong mga barangay sa mga mukan na nag-attend, no? Kwasa na ako nga, usa kini, siguro pagpanday nila ni Senator Nene sa local government code, ilan ni na istoryahan, kaya iyang counterpart sa lower house niya to, si Congressman Di Pedro, sa pagdistuki sa local government code, no? So ilang itong na consider ang what happened sa kana mga Muslim areas nga delikado ang rido kung dili ma-solve ang bisan paggamay nga konflikto. So let me having set that predicate, I would like to, although belatedly ha, kay Baloko si man winner ang busa, ilang mga Kapitan Marlo ang diha sa atong flag raising sa City Hall na kwan magina. Ang gaaway gidini sa top awards ang Kauswagan, Busa, Nazaret, and then Kanituan. Kanituan. Mugin na sila ang gaaway-away. Pero consistent yun ang Busa diha sa top, no? Dini sa Dakbayan sa Cagayan de Oro. So, although belatedly, pero congratulations, Kapitan Marlo, for a job well done. Thank you, sir. Thank you. Yes, of course. Ang pangutan na ko is, what led you to improvise sa sistema, sa loop, kanang barangay justice system? What made you focus on
the reforms, no? Kay ato na may istoryahan later, the specific reforms that you undertook, no? Na barangay ko sa. Abi ni mo sir sa tinuod when I assume office December of 2013. Agka January of 2014, ang una gid na kong gitan-aw sa barangay is ang barangay justice system. Kay walay usa ka lugar na mag-improve kung ang iyang peace and order situation dili maayo. So kung magkagubot na ako mga purok, apektado ako mga tigpatigayon diha. Yeah, yeah. So bisa ka na magbandas, magbinadlabay og bato, mga hubog. Mm. So binaryo ka na nga away pero dakong epekto sa ekonomiya sa baryo. Correct. So mao nang akong gitan-aw una ang pag-improve namo sa barangay justice system. Una gitan-aw ko ang number of cases giun sa pag-handol sa previous administration, asa ko pwede mosulod iyang facilities, ang number of lupon. Kana may requirements sa balaod. Oh, oh. Not less than 10, not more than 20 Correct. Members of lupon. So ako na gitan-aw tanan. Mm. Ako na yung gi-studyuhan kung saon ako ma-plaster ang basic na requirements. Yes. So pagka-plaster na ako, gi-improve na ako. Siyempre, kinsa may ganahan maghusay, aburido ang ulo sa respondents and complainant, nga nisulod pa din atong kwarto, nagubot kayo, nag-hearing. Nadili, maayo ang panlantaw. So, gi-improve ko yun una ang facilities. No, gi-improve ko una. Dayon, human, gi-constitute na ko ang lupong tagapamayapa. I started in 15. Itanaw ko ang budget, pili available sa budget. So, 15 kabuok akong nabutang. Dayon, human, una dahil nako, ako silang di pa appeal sa capacity building. So, gitraining yun sa DILG ang akong 15 kalupon, akong barangay secretary, ako o ang akong clerk. Giignan ko akong mga konsyal. Sa balaod, ang lupon secretary, maugid ang atong barangay secretary. Mogid ng balaod, pero sa kadako sa atong barangay, yeah, yeah. Di pa gani mahuman ang atong session pag-transcribe sa atong secretary sa minutes of meeting, mag-session na po, plus napay bulking nga trabaho sa lupon, di na lang niya matuhay. Munang nagbuhat ko o nag-hire me o tulo ka clerk sa lupon. Namugi matiman kay, na may guidelines sa search kung akong tatanaw. Kung saon pagka-effective sa keeping of records, yes. Techniques on the mediation o conciliation, yes. Kung kulang ang tao. Yeah. No? So, kinanlan mo yung butangan o tao. Yeah. So, yeah. Pag maadto ang clients, mag-file siya o complain, naagi tao na mag-atiman sa iya, 8 to 5. Dili tong tawagun sa ang sekretary sa silong, niya ang sekretary, na painaghan dibuhat niya certification, saka na po siya sa laing opisina. Kaya iyang ikuhaon ang kaso dili na unya gi-innovate ginako kita ako ginang gi-studyuhan ginanako ako mga lupon nga magdungan ta ni ini og tuon kay dili ta kabalo no na nang ingon sila education is a continuing process dinhi ginato ni karon ma-apply so dito nagsugod akong nakitan 2013 ang kaso sa baryo giabot og 500 unya na nag-iagi sa lupon. I don't know, giun sa pag-handle sa previous. Pag-abot sa ako, akong gignan, kung mauni ka naghana ang kaso, ang Kapitan Wanira mamatay na. Kaya nagkaba sa 500 imong hiringon na kanang mediation nga 15 days, dili man, non-transferable. Kinan na magin na nga ang Kapitan ang muhawid sa 15 days na mediation. Kung di niya masulban, ayaw pa man niya ipasa sa pangkat mo na lupon ang mag-handle na. Kaya ka ba ng 500 kabuok? So, sa mong average per day. Kato, basta kay ang nasudlan ko, kinitos na gunahon na kung saan ko magkininga, hindi ko masugot na mauni. So, naningkamot ko o gunahon na, unsay mga innovations. Yeah, una, di hamungkod sa innovations ang importante kay ang sistema nga naa sa rules sa DILG. Ato lagi, mediation, conciliation, arbitration. Ang mediation sa Kapitan Rana. Pero ang role niya sa kapitan is to find ways nga magkasinabtanay. Dili ariglo. Dili ariglo. Magkasinabtanay. So, these are two different things. Kaya ang ariglo is napalit or what, no? Kaya ang importante mag-uday is magkasinabtanay. Muna ang paan sa mediation. So, ang kapitan has to be
very, very specific and clear siya sa iyang role nga. Kay sugod ka niya, kaan? Lalis sila, lalis ang contending parties. So you have to have mediation skills. Na kung di madala sa mediation, dito na dahil sa conciliation, munang pangkat niyang isulti. Na ipangkat nga, kaan na, it's a group that will act as conciliator. Ang worst na dahil is katong arbitration. Pero dili tanan conflicts cognizable sa lupong taga-pamayapa na ay mga minor cases. Pero na ay mga kalasat sila nga until mag-issue og certification ang barangay nga dili na surrender na sila nga di na kaya dili pa makaadto susgado kay kinahanglan i-exhaust yun ang remedies. Napay kuan niya nga if you are able to solve the problems sa mediation phase, mayo ka. Then, dito na sa conciliation, or worse, dito na sa arbitration. So, diha sa awards, kinsa ka tong daghan og na settle sa mediation phase, mas dako ang score ni mo diha kumpara sa na solve ni mo sa conciliation phase. Kay conciliation, you have to decide. The loophole has to decide. Kinsay tama. Wala ginang arbitration na. Ang mediation is settlement. Pag-abot sa arbitration, decide. And then, ang decision sa loophole is enforceable gyapon na siya. Murag court decision gyapon. So, ang kanang mga maayong barangay, dito git sila sa mediation. Dito gyud na. Murag, kuan ni mo sa kuan ni kapitan kana lang sa pag kay kinisya sel nga proseso ang barangay justice system kinahanglan na agi sa barangay hall gyud lugar pwede man gawas pero talag sa on na ang pagyud is na agi kinahanglan gani ang magbuhat sa agreement kay agreement man dayon murang clerk yang gisulti. Kay sila gyud magbuhat dili pwedeng abogado maghimo na munang mga challenges diha so kato kita na kayo sa unang opening statement palang ni kapitan naa na sig introduce katong secretary itong clerk gidaghan niya para gidaghan mong kaso abi nimo dito kus dato paglas di naa man dito ang data sa barangay kusa. Na nakita nilang population nakapin sa 20,000. Oh. Agree ako ya, ang crowd ang ingon sila kadako pa kayo. Isailabi dito sa kalibo. Yeah, dali ra. So pagkuang nila, makita nila ang population, agree ako sila. Kaya ako mag-isa-isa gyud tong imong fact sheet ba akong gi-present. So it really made atong sharing more important sa ila kay kung mahimo nimo at that level na daghan na kayo imong lumulupyo sila pa kaha no nga naras ko sa kalibo duha ka libra no unang kung kayo ang ako nakita dito kap sad no kidagan niya mga innovations pati ang imong kanang imong gibahin-bahin ang lupon na imong purok by purok grievance committee. Oh, wala na. Kay paglingkod na ko lagi sir. Nakita na ko nganong ga-increase kining kaso unya. Kaso ra ba nga wa hinungdan, no? Sample. Baho ra sa tangkal sa bahay. Kinahanglan pa na nga moatus lupon. Ako mo gani gibalik-balik sir og Marcel no. Gibalik ko gitni nga kanang mag-file ka sa lupon. Dili na basta-basta. Kay naanay case number. Unya official document kanas gobyerno. Kay gimanduan kami sa DILG ug sa korte to submit our reports 5 days in the succeeding month, not later than 5 days after, no? Unya kung amicable na siya, amicable na mo, i-file na mo na siya sa piskal, i-submit na mo na kada birni sa di pa mag-alas 2 sa hapon. Na kung ako isip kapitan, aside na kapitan ko,
lopod chairman, kinsa may ganahan nga kapitan nga iyang constituents na ay mga kaso sa barangay nga na ay case number. Hmm. Di kong sugot. Munang ako kong di-studyuhan nga kung mahimo, di na mo abot sa lupon. Hmm. Na parirag yapon sa nasyon na sa korte, nga di na sila mo sugot nga mo abot sa korte ang kaso ma-resolve na untag yan sa barangay. So, mutong nangita ko, pamaagi ko kung ang maglalis, balisbisan, purok, bararamrabog, diharamog apuyo nga purok, ang purok president na mo say. Hmm. Na may ordinan sa ana. Naasadayin ko'y gitawag o committee hearings. Kung wag to sa ako, example, kap, manumbong unta ko, kapang sa may problema. So, kap, ang akong silingan, nagtukod sa koral, gilapas na. Sige, ayaw sa manumbong. I-refer ta ka sa Committee on Infrastructure. So, sa barangay. Sa barangay. So, kagawad, siyudado man, kanang balaod bangkod sa local government code nga ang barangay kagawad mo report lang sa barangay at least twice in a month during session. Kanikin kinaraan ka na. Hindi. Ang kagawad karon dili mauwa ka nga dito nga 20 mil na kapin imong honorarium oy mauwa ka. Naghinag ko ako mga konsyal nga maulaw ta nga dili mo trabaho. Munang naaga ni kaso nga concern sa usa ka committee, di ko na naipasakas lupon. Dito na ko niagi sa committee chairman. So, sa committee unyan. Kung mga tangkal ka na, mga iro ka na nga iro na nagkalibang sa kasada, sumbong ka na. Basura nga ilabay sa kanto nga nalimaw, sumbong ka na. Na, ang kaito gingon ni Mayor Clarex, Mayor Oka kaganina nga, na i-certain sa mga batla na yun. Katawag na mo, og lupunable case. Katong mga wala rani abot, og 5,000 pataas ang penalty or imprisonment ka sa katuig. Pataas, us-us anak, muna sa lupon nga dawaton. So, ang clerk, makakinanan, makabalo siya nga. Pag anak pala ni mo, sa may imong sumbong, okay, dili kini pwede, may sumbong ka na ni mong homicide. So, munang gaton, ano, inana ka taas ang lugway sa pagsabot nato sa barangay justice system. O niya, di ni makaya sa kapitan. Yeah. Wala yung malaki nga kapitan nga, kaya siya nung stakeholders yun. Tanan, puro president, imong lupon members, imong mga kagawad. Kay, and at least, sa impisan order, dili man si kapitan ang aktor. Kay, makonsara man, ano, itong parato ganina, 20 mil kapin, datos pa ganito nga late, kay 32 mil na misbag o karon sa PSA. Na, kung si kapitan na tanan ang mag-decide, dili magtuyok, muna ko natunan ni former Mayor Oscar na, i-empowered ang bureaucracy. Kaya namay, munang ako, nagtuon ko nga, na ko'y department sa akong opisina. No, akong health, executive department, executive 2 department, kanyang mga health department, kanyang akong mga health BHW, BNS, na sila'y department head sa diya. Nga, yeah. Ang tawag lang nako, political man, ako man ang secretas politika, akong tawag sa ilang mga head, akong mga executive assistant. Yeah. Oh, na sila'y mo address anak ng mga problem. Specific concerns. Oh. No? Sir, akong kuan ba, naamay mga innovations, dili ba din siya prescribed daan sa balaod kung unsay dapat buhaton? Ang prescribed niya, itong mediation, conciliation, arbitration, no? Na yung mga general parameters. Pero, Rugar, lahi ba niya ang characteristic sa mga barangay? Na yung barangay nga dagko kayo. Kana Rugar, 30 mil, dili na na siya gamay. No? Although na pa yung barangay nga mas sobra pa, mga 50 mil, etc. No? Pero, mulagi ang problema diya, kung dako ang barangay, ang management ni mo diya. So you have to have kanang struktura ni mo sa imong organization nga makaresponde sa varying needs of your constituencies. No? Kidili sa yun, Zell. Unang, yes, there is room for innovation everywhere. No? Wala mang rule, wala yung sistema nga that covers all the details sa trabaho. Wala yun, no? And dili masad robot ang mga officialis nga inihap gyud ang lihok 1 to 100 nga mo gina, no? Pero ganay mga general parameters, so discretion is being given.
But ang importante diya, kung nakasabot ka sa objective sa programa, kana barangay justice system, ang programa diya is, ang general parameters, number one, settlement, amicable settlement. You have to go for amicable settlement. The more amicable settlements you are able to accomplish, kumpara sa arbitration orders, the better you are. No? So, kanaganing kang kapitan is better than that. Kay ang iya, di na mag niya ipaabot sa mediation. That is the innovation. That is the innovation nga dili na nimo ipaabot sa mediation. So, kay ila mo nang i-report sa barangay justice system, lupot na kapamayapan na naasilaygi atiman nga grievance that would have ripened into a complaint kung wala maatiman. Kaya naa may timely intervention. Muna. Yeah. Muna ang innovation niya. Yeah, ang timely intervention sa barangay that settled the potential conflict. You see, and kung ka na, Georgiogar, dili, not all barangay captains are able to masayag do that. No, believe me. you have to be a Kapitan Marlo Tabak. Wow. Greet ko lang, shout out ko lang, sir. Kapitan Kakakyap, nananaw ka ron, no? Good afternoon, Mayor Mamsel and Kap Marlo. Ayan, mayong hapon po, Mayor Oka from Shine, Tagsa. Ayun. So, naminaw siguro ang mga uban mga kapitanes karon. Kapitan, mag-matter ba ang relasyon sa kapitan ngadto sa iyahang constituents pag-abot sa resolution sa conflict? Oh, naku kay no, kay ang mga tao gyud sila sa baryo. Pag si kapitan na ana, tanan gyud da sila. Murag gyud sila ayo epagon. Bisan gani sa mga mo nang sa gani sa mga activity, fiesta, ug naa ang kapitan, wag gyud mag-asi-asi diya ang panumbag kay nas kapitan, mapriso gyud kita kanini. So importante na niya ang imo yung relasyon sa dali mo gud nimo ma-convince ang pagbuhat sa amicable settlement kung ang both parties convinced na sila sa liderato sa kapitan sa barrio. Nya, nagigkuan gyud si Nobar ani. Ako kanang usa ka nga istorya ni Mayor kaganina nga mga techniques. Sampol. Naa kay gisumbong na nanumbong. Ang complaint na dito nga. Pero under sa balaod diya sa barangay justice system, kinahanglan nga mo explain kini siya nga nuwa siya katunga. Magsulat ka tong respondent. Susulatan ka na namo, oy Mr. Respondents, nga nung wala ka katunga sa sumon, within 24 hours, dapat mag-reply po siya nga, wala ko nakatunga, kapitan, binisay na nga, tungod kayo nagbantay sa ko, nana nga kaso sa ako, ng time, kadang among year sa among pagdaog sa national. Wala gid ang respondent, dili gatunga kay iyang asawa na paralyze. So iyan yung rason permi sa iyang reply, di siya kaway mag-atiman sa iyang asawa nga na paralyze. Unsay buhaton sa chairman sa lupon na naaman sa iyang mediation. Ako, ni decider. Complainant, okay ka ba? Dito kita mag-hearing sa balay sa respondent. At doon ta siya. Aron atong mukuan, pero aron dixate ta, inform ko akong tanong. So, niya ito eh. Na-hearing ko good sila sa gawas sa balay sa respondent. Kay mura may rason sa respondent gadi makaadto tungod sa iyang asawa. Naimuluga siyang kuhaan sa katungod sa pag-atiman sa siyang asawa nga senior citizen nga na-paralyze. So, unsa may trabaho ni Kapitan na may guidelines, na mag-policy na, klaro man na, 15 days sa mediation, 15 days sa conciliation. Dayon, na 15 days ka nabilin para outside settlement. O dili, after 45 days, mag-issue ka na sa certification to find action. Na imong tagaan o CFA ang complainant, kay wa nakatunga ang respondent. Bina ang respondent, sigig sulat ka nimo nga di siya katambong kay kabantay sa siyang asawa nga na-paralyze. So, sa buhaton isip kapitan. Munang, giato akong gidala ang barangay justice dito gyud sa iyang tugkaran. Adili kita mag-hearing manong kay aron gid ka mo magkahusay. Kalo is Ginoo. Nagkahusay man silang duha. Nga dito. So, two things. Number one, he brought the government closer. Yeah. And ikaduha, giatiman siya niya ang reklamo sa kumplena. Okay, what would have been the easier thing to do in the circumstances was to already issue the certification. Certification to file action.
that would have allowed the complainant to file a legal action against the respondent. Pero iyan ang i-prevent ka to, and that would have meant expenses on the part of the complainant and also expenses on the part of the respondent. Kaya mag-file ka og action sa Osgado na may filing fee. May filing fee, oo, mas magastos na. Ngita ka pag abogado. Yeah. Oh. So, dako ka nung kayong gasto nga iyang gisave for both sides. And muna nga, now I know nga, winner gid ay. Winner gid ay, no? Ikaw doon pagkita na. Shout out ko lang sa Gamay. Kananaw, Kapitan, former Kapitan, Gugoy Babaran. Uy. Oh, hello, Sir Oka, Ma'am Sel, and Nero Tabak. Tabak lang sa Kalam. O, oh, diba? Yeah, sa mga Kapitan karon mayong hapon din yan. Kadiha ka ninyo. Ako pagin Mayor Sel sa akong lupon, ako ginanggay balik-balik sa ila. Na kung naay conflict, kung naay bangag diya, for ocular inspection. Kana mo adto gid mo sa giawayan kung duluna ka na, kung unsa gid ka na. Ang sitwasyon to dito kay diya magud sa lupon, dili kinahanglan magdala sa witness. Di gani pwede magdala sa abogado. Dala gyud, kamo gyud, kamo duwa ang respondents o complainant. Kamo gyud ang maghatag sa inyong possible solution sa inyong problema. Mugi na siya ang importante diya nga mutong ingon ni mayo kagana magkasinabot. So sa ako, kamong duwag, hindi man yung problema. Unsa inyong ikahatag na solusyon? Mugi ng pangutana sa kapitan, ayaw pa din si kapitan muhatag sa iyang mga insights unsa yung maayos sa problema. Inana. Pero ang pagsugod yun, ang complainant yun, ang respondents, sila yun imong pangayuan unsay sulbat sa ilang problema. So yes. Mugi na ang basic na. Unang ako, ga-encourage ko, permi akong lupon niya, usahay ako din silang ga-ignon. Kristiyanos ka ba? Mag-meeting, kaya naman may monthly meetings. Sa lupon kaya pangabda, pangayuan man na sa DILG o sa search committee ang minutes of meeting na di sila masugutan ng computerized. Katog yung wrong minutes of meeting sa logbook, ilang ka nagkapangitaon, bisag sa nasyonal. Kapangitaon ka na. So, dili pwede nga di ka mag-meeting kada bulan sa lupon. Mag-meeting, walay bakak-bakak di at alang ayak ka pa magbuhat sa minutes of meeting. Kaya nanawan mo, og, di kada bulan mag-meeting kami. Ang importante sa among meeting, mag-update sa mga kaso nga ilang na-handle, nganong lisod, unsay lisod, anak. Kay basin ang pikas ng mga lupon members, naay idea unsay iyang ikas-share para magamit sa atong lupon nga nag-handle at itong kaso. So, mugi na mo ganyan, ako din silang gaignan. Kristiyano man tantanan, malipayon kita nga tawgon nga anak sa Dios kung peacemaker ta. Na, di gusto ka igdun kang anak sa Dios na mag-peacemaker ka. Kinahanglan mahusay niyo ka ng kaso nga naasa inyo. Dagan kaayo ang trabaho ko nang nindot ba yan ni Sadser ang lupon? Ako sa ako lang. Aside sa lupon, dagan man ang nananaw, kapitan man sad ko, politiko ko. Usahay ang lupon, mahimo na kong tulay sa akong pag-alagad sa tao. Sample, nag-away. Adiligin mo kiniya. Sige, unsa man. Kwan na ito ka, pisong. Naiyan namang nasiminto. Ha? Na sige, alam na lang. Imo na lang katungkupon ha. Magpadala lang ako sa tulo ba ka na kasako ng siminto? Sige, padala ako sa tulo kasako ng siminto. 750. Akong naresolbar ang away, pag-abot sa pinili, ay mabutar pa ka na ako. Kaya naresolve ni Kapitan. Di tagaan ko 750 pagpalit sa siminto. Unsay kasagaran ng mga cases? Kanyang unsay common cases? Karon sa Kalois Ginoo Sel, sa tinuod lang, ang kaso nga naadagan sa barangay karon collection of some of money. Agoy, mogi kini. Mogi na yung pinakadagan. Sa mga nananaw, unsa may angay buhaton. Unya, ikaduan na sila. Kung pagit kina, ha? Collection of some of money. Pero na ay balaod na sa lupon nga, di may pwede. Kung ang manumbong bangko, kung ang manumbong korporasyon, kung ang manumbong ka ng 5-6, di ka na nga mo gadawaton. Kaya di ba pwede korporasyon manumbong tao man yun na kung representative ka na, di dawaton na sa lupon. Nilina sa kanang mga... Ganun po na, sir. Kaysa kaming collection of money, kay mga may common, I'm sure, na aning nga mga cases sa barangay. He was saying na dili pwede ka itong mga bangko, etc. Ano, paano man na, God? In the first place, ang konflikto is one person and another. Na inana kung artificial being, dili na na sa ila. Okay. Paano man na, God? Outside na, na sa real, labi na ang negosyo is pagpautang yun.
Now, daghan po mga dito sa kan dato Paglas and sa UP. Estudyo. Kon biya interesting sad biya. Mga kuan. Kanang OFW na pag-uli niya nanay nakapuyo sa ilang bala. Ganong sa ilang balay. O di ba, laing balay na iyang gaulian. Lagi kawat sa kawat. Dagan, dagan kay kaso. Mga abini mo ang kaso sa barangay, Gsel, ginagmay pero daghan. Ginagmay na siya. Iman ni Juno na nimo, anang hubog, kagiagi ang hubog, nagsigita, no, gibu, lampurnas niya sa butilya ang mga tanom. Nako, gikanot mariyo. Yeah. No, ka ng mga kaso na, lupon ka na. Ya, ako ni Ana, nga nung ako, nagpasar gagad kami, ako, nagpapnagin na sa Amos Mariyo nga, makakuha ka lang sa barangay clearance. Kung muagi dito sa record check sa lupon, kay gusto na ko madisiplina ang mga tao. Imagine nimo, kung say, kuyo, ma'am, ka mga ikog barangay clearance. Asa purpose sa barangay clearance? Sa scap lagi ka po, mag-loan lagi ko. Issue lang ang kapitan. Ah, sige, tagaan na para loan. Pero wala siya kabalo, makatong yung itagaan, upat na ang kaso sa barangay sa collection of some of money. Na, itagaan pa rin mo. Nahimo na yung lima ang iyong problema kung mako. Di ba? So, ako, minugi ko nga, kuisaka sa ganito sa taas. Ma'am, pa-record. Check sa kung nakabay. Ako nang gituyo kay gusto na ko madisiplina akong tao nga di ka mo magbinuang kay kung magbinuang ka mo ma-record gayud ka mo sa barangay kay ang kanang lupon record lagi na dili na siya basta-basta nga kuan unya gikinala na niya stricto kaayo ang search committee mayor sa timeline ng numbers sa kanang days kwintaw na nila mo nang ako dili ko gagamit og logbook logbook ana la nagpabuhat ko dako kay nga murag parang sa korte nga libro ba? Nga pagtanaw ni mo, iangalan, kanos agi-file, kinsay gisumbong, taga-asa, contact number, ka, bakit ano sa imo pagtanaw ang, na, daritso ang tracking. Tracking sa case niya. Usap po na yun sa, nakalabaw na mo niya to, kay, kanang kaso, kinanan na, sa keeping of records, nasa ikaw galingong folder, naka-index card pa na siya, nakasulod pa na sa among system sa computer, o, nakasulod na na. Dito sa akong folder, ako ginalibutan sa atubangan, summary of the case. So kung magkuha ko karon, musaka ko karon sa akong opisina, kung ikaw ang evaluators, gusto ko mutanaw sa kaso ni Kanibi, kani nga ngalan, kuhaon sa folder. Pagtanaw sa folder, dili na magsigig tanaw bali-bali ang evaluator sa iyang papel, iyang makita dito sa summary, kung sa'y dagan sa aning kaso. Pila na ba siya kaadlaw, kumahana, makita na dito sa summary. Munang usa sa butanga nilabaw mi sa uban pero muna akong gayunan sa mga barangays nga dili pwede nga kamera pagunsa man ang gusa mo taas kung ang uban na kung silingan wala munang panahon sa pandemic nagkuan ko mayor naghimo ko og Zoom seminar sa kamamanan agusan kugman gusa Tapuntod o Carmen. Kami ang sponsor bali adto. Na training lecture ra yon si Director sa Barangay Lupon. Sponsored by Gusa nga Lupon. Kay gusto ko nga ang kining mga barangay tanan mutaas pud ang ilang rating sa barangay justice system kay di man pwede nga kung maayo kami pero ang akong duluna lapasan magtinabuka amo mga tao ang kugman mag-away. Dili gyapon ako makuan mo nang dungan gid mi tanan mo nang kaduhan ako naka-sponsor og apil ang laing barangay laing barangay so karon bago lang mi mayor sir atong Friday nag-seminar mi sa Harbor Lights ang akong mga lupong taga Mamayapa ang akong partner is Commission on Philippine Commission on Women nganong akong gituyo to kay daghan kaayo mga kaso sa babae karon nga nagtuo ang uban na sa lupon ni file. Naggansad mga kaso nag-ingon nga ay dili na pwede sa lupon dili na sa bawsi na dili dai pwede dito gid na siya sa lupon na daghan kay naso munang gipasimilar na bag-o man dai ang opisina sa Philippine Commission on Women bag-o so nag-seminar duha na to namo nga round
sa seminar sa among lupon ug ang taga Presidential Commission on Women's. Kay aron masabtan pa pag-ayo sa lupon, unsa di role sa lupong tagapamayapa pag-abot diya sa kaso sa mga kababaihan. No, kay vulnerable ba gid kay ang mga babay. Nya nangutana dayon sila ang lupon sa speaker. Naabasay para sa mga lalaki. Kay sugod. Amogi ako'y nagtubag ikaw na. Na ako'y natun-an gikan sa Philippine Commission on Women magtuko ato ning i-implement sa barangay. Move. Na move ang acronym katong men sa toy nakalimot ko sa iyang meaning sa move. Basta kay program nga ang mga lalaki kabalo siya sa rights sa usa ka babayen nga dinasad niya yan. Ana ba? No? Sa mga kaso, tun-an yun. Sa motong lipay kay akong, nga di lang to akong lupon akong ipaapil. Ipaapil na ako akong mga puro president. Na magtuon. So, next round na mo, schedule man na kay stricto kay ang search committee sila. Tanawang ba na kung nakatraining ba mo sa lupon at least twice? Yeah. Na abay private institutions na inyong partners unsa bay gihatag nini nga mga private institutions sa lupon apil na tanan gyud karon bag-o kana kini kining atong discussion karon ani Mayor Sel ani ana may nag live ani nanan-aw man to akong sakop ila na ning gikuha kay apil ni sa among i-submit sa search committee na ay na-invite si Kapitan to share sa lupong tagapamayapa sa Barangay Gusa. Kung katupod ang kang mayor na nahimo siyang speaker dito sa Serenia, kunya using our datos, amo sa to siyang i-appeal kay aron makitaan sa search committee na ang best practice na share. Kaya mo man ay purpose yun sa DILG na share ang mga best practice sa other barangay government. Applicable ba na ang mga innovations sir sa uban ng mga areas like you were in the armed area in Maguindanao? Kayo, in fact ang justice barangay ang beauty ani is naagin na siya sa barangay level and limited ang role ana sa higher level whether munisipyo or siyudad or probinsya. Kay the idea is diha gina sa barangay level. No, so nasa uban nga ang innovation nasa sa higher level para tabangan gyud ang barangay level pero ang higher level does not take a visible role or put it simply ang higher level does not consider it as its own tabang lang gyud para sa barangay level for instance ang sa UPI ang gibuhat sa UPI sa Mayor Ramon Piang naa sa People's Council sa municipal level so ang kanang council ang iyang trabaho ana is kay ang UPI is a mixture of three tribes Tiroray 80% are Tiroray Muslim 10%. I did not realize minority ang Muslim dito sa UPI, which is part of Maguindanao. And then ang balance na yon mga settlers, no. So tulo na now ang gibuhat ni Mayor Piang na siya 8-man council. Upat are terrorized and then ang duha Muslim and duha Kristiyano. So kana sila sir. Mo'y mo advice sa barangay level. Kung na ay mga konfliktong advice sila. Para na ay tri-sectoral participation. Now, maglisod akong tanaw lagi, lisod na buhaton din sa Cagayan or sa kanang kuan kay maingon mo din ang mga ang complainant o ang respondent. Feel man ang higher level. Kay the idea really is diha gitna sa barangay. Diha gitna sa barangay. Pero dito ang gibuhat ni Mayor Piang naa siya'y council organized by the municipio representing the residents. Gapos ang innovation. Gapos ang innovation. Pero ang
I'm sure yan nauban na niya ato siyang sa I think sa UP kay winner sa to siya sa barn. Kunsyal to siya. Cancer nag actually nagkanang mga kaning pandaog silga bag na may bag-o sir na opisina ang Department of Justice anak niya ngining Audar Office of Alternative Dispute Resolution. So nagya po na muna siya gyud bali ang tudlo sa mga lupon sa tibuok Pilipinas apil na nang sa barn. Musa na sila ang gasperhead og ang prosecutor's office ang gasperhead sa National Search ug ang DILG ang sekretaryan. Kani gid ang Office of Alternative Dispute Resolutions na ay series lecture diha online. Muna nga they encourage nako ang mga barangays nga ala sa inyong opisina lupo na mag unlang maminaw yun. Munang ako sa akong clerk ko nga dili na kinadanta magbutang ka mo desk laptop pag na ay seminar kani nga pizza i-plaster. Dahil malingkod mo yun. Wala may gihiring. Mga pimo. Tanaw mo sa maminaw kita kay magpadayon. So, guwapo kay na niya. Nakaanhin na sila din ni Mayor. Ang Office of Alternative Dispute Resolutions. Nag-train sa mga lupon sa Cagayan. Diya sa Harbor Lights. Katawa sila kay nag-one time nagbisita sila sa ako. Nag-patugid sa site. And sila, Kapitan, ang ganda ng opisina ng lupon mo. Sa amin, wala talaga. Ikaw nga, oh, nakapunta nga ako doon sa opisina na yung ASIC Turipraka. Ang grabing dokumento sa labas ng hallway. So, sayo, magnako. Yan ang ginawa ko, sir, kasi ako kato naging konsepto nga. Laban na ng ulo sa complainant o respondent, yung ipasulod pa din mo sa gahiringon ng alimuot. Subi ka na lugar din. Igang alimuot. Di ba? Ay, peace mind ang tao. Mutong akong di-improve. So, ganahan kayo sila. Umunang akong partners karon sir, no? Sa ilang second anniversary, I was invited in Manila. Sila tala na gasto. Nag-share lang ko sa best practice sa lupong tagapamayapa sa barangay ko sa... Yes, Kap. Ang political affiliation ba sa Kapitan o sa mga respondents, naa ba siya'y challenge diha, sir? Naagyod, no? Naagyod na. Hindi na mawala. Pero ang nakanindot lang, kung ang ikaw yun, Kapitan, kung mag-chairman ka na sa lupon, ito mang pareha ba nga, dili ka lagi, Vice Mayor, presiding officer ka. So pag-abot na sa dini sa amo, muna, dili ka Kapitan, chairman ka sa lupon. So imong pagtanaw, ang role ni mo, conscious ka. Dili ka pwede nga, kanina mo lang nilabutar to, nispikas, dili pwede ka, bias ka naman. So imong ginanginitas, muna nga pag-abot ni mo sa lupon, ako, manang ako gani ka, sa kung mag-istorya ko sa lupon, prayer man mi una. Ikaduha, ako silang sortian sa mga policies na di ka pa maka-istorya kung di na kai-acknowledge. Unahon natin ang complainant. Humana sa complainant tanan, ay ka-respondence, may istorya. Dili mo gamit sa mga tudlo, mga dagko, mga tingog, dili pwede. Magbundak-bundak, dili pwede. Kay wala ko'y kontim power, pero pwede ko mag-request sa judge na ipakontim ka, ipatakop na git ka. Mag-inisong ka din isa. Sortian yun natin mo, anak. Daan, unya ako din silang gaignan, o pasailuan lang ko ninyo na kung mag-istorya mo, abi ninyo natulog ko, dili. Napaminaw ko, mapiyong ko kayo sa ito, nga imong kumpa. Labi nag-leader sa PICAS niya, bukal sa PICAS. Mura di ka na ganahan maminaw sa iyang tingog. Oh. Muna, magpiyong ka na ko. Maminaw ka na lang. Anak yun na, unang uban, abi ni mo, Ma'am Sel o Mayor, no, gaabot na sa DILG. Kay ang complainant or ang respondents, kung wala sila tarunga dito sa lupon, na sila'y feeling bias. Kaanto na sa DILG. Unya ang atong director sa City DILG, grabe ka-sensitive si Director Jay Nana. Iyag nang gaibalik-balik sa amo. Muna nga, careful ko diya. Careful gid ko. Like I said ganina, ang role sa Kapitan is not to decide, but to make a ball. Arrange that the parties settle their conflict amicably. So, yeah. Now, yes, sir. Pero ang Kapitan, dagan po kayo, trabaho pa. Dagan yun kayo, sir. Dagan, din ito karon. Let's say, scale of 1 to 10. Ang tanang trabaho sa Kapitan atong i
tagaan og numero. Let's say, ang lupon, dos o tres, ana, would you agree na adya ang trabaho sa lupon? Two, three, sa napulo. What about the rest? Asa ang pito? Ang ako di asergyod, social services. Social services. Kay ang akong barangay, 70% informal settlers. So, kung informal settlers, from birth to death, naginas bariyo. Muna ang ako, pag-prepare pa lang sa among budget sa barangay, gisiguro gid na ko na nga ang aid to the indigent family makasulod sa among annual appropriations. Kay kanabiyod ang pina, buntag sa iyo, muna ang normal, buntag sa iyo, bisag og walay bugas, walay nakahon, walay pliti, namatsyan mo uli, nagud tanan. So kung kana man ang kana nga performance sa imong barangay nga mahatag nimo sa tao nga makapataas sa imong rating sa baryo. Kay magunsa man mo na ko asunod dali na na infrastructure, facilities. Kay kung wala na wi sa kayo imong kuan. Pero una gyud munang ako na ako'y actually sir na ako'y unong kabuok nga empleyado na ang tawag na ko is community organizer. At the same time, CDB. Gi-assign na ko na sila sa mga puro. Kini nga puro, pag na ay problema din eh, taas, ingon ang puro president, na ay nagdinggi din eh. Tawag sa community cap, na ay nagdinggi sa puro uno, o sa kabuok, nasa hospital. Tawag na din ko sa Committee on Health, tawag na din ko sa center. Unsay action, pinakaugma na yun, clean up. Clean up din ang una. Kaya kung mudagan pa na, kung wala na pahina, clean up good ang response primero. So, nagit ko yung community unya. Kuan na yun? Kini ako community workers, ako kining gi-orient na kung wat tayo matabang sa atong mga tao sa lusa, mangundang tantanan kaya wat tayo pulo sa baryo. Mungin na, muna nga, nag-ana gani ang tao sa barangay. Yeah. Una, duha, ako na ginon, duha gina. Una, mag-secure siya og mga dokumento nga iyang magamit. Barangay clearance, indigency certifications kana. Ikaduha na, na yung problema. Kung wala na ito at ima na ang iyong problema, giulik na, o naghikog na, makonsensya ng kitang tanan. Pero kung gianna na, kung gianna na, natabangan na ito, unang ako sila sa tinood, na akong bugas. Kung ngayon ko nga, kush, dako, magiging ang problema. Kung na, kining, ako taga-ira sa bugas, na 5 kilo, tagaan ko sa usa kagatas ng pliti, certification, sa ato ikaw. Kamp ka na ka, Inday. Dali. Amultikap na. Ihatod kini sa DSWD, ha? Ihatod ba? Aron ma-feel sa usak kakilayan, nag-iatiman siya sa barangay government. And mauna siya ang akong labaw. Diya, busa mangutana ka sa mga tagos kisa. Balag bingon pa na sila nga, na, Ras Kapitan, mga sabat, nagantaw, kasabaan din mo na. Tinuod yun na, kay gusto man ako matuluan akong mga tao. Nga dili pwede nga sige lang tapangayo. Yeah. Kay maabot mo niya ang panahon na magpapublima ka, mawa ka ng pangayo. Kaya bisag di kayo ito importante nga pangayo. Ang pangayo ka man. Muna, social services good ang dako nga pahat diya, sir. Basta sa ako, sir, ha? From Bong Moreno, good day, Mayor OSM. Amping sa imong health o kay Mama Rizel. Password, porbida, porbida. Pagkagwapa ba? Bong Gapus. Okay, and from Cecilia Madronio Visilia, maayong adlaw, Cagayan. Stay good health, Mayor Oka Moreno. Amping kanunay. Sa anchor woman nga wala na balhi ng beauty. Stay guapa o wala kahadlok nga Kapitan Marlo Taba, amping kanunay. Ayan, so may hapon, diha kaninyo. Kap, in terms of cost, pila ba ang magasto sa usak ka barangay para sa barangay justice system? Ilain-lain ra ba ang atong kada barangay, no? Ang budget na ito, diha? Abi nimo, nakatuon diha pon ko ani sa search committee. Kaya kami sa una, binarang yun lagi, usar tanan. Purchase of office equipments and office supplies, money, mokine, ana, karon di na. Kaya pag-abot sa search, pangutan on man ka, Kapitan, pila ba imong gi-allocate for office supplies sa lupon? So karon di lay na. So office supplies sa lupon sa tibok tuig, 100,000. Pila ka buk lupon, time sa ilang honorarium, mauni ang iyang personal services. Nya aircon o yan kami nagkibutang yun na aron maklaro diya sa among budget nga nag set aside me og amount for barangay justice system. Kay mo na igapangayoon sa search committee dili tong lansam nga amount. Yeah,
Mayor, sa mga cities and municipalities ng mga LGUs, unsay pwedeng matabang sa barangay para sa barangay justice system? Of course, ang ilang logistical needs, no? Na may share ang barangay sa real estate tax. Kaya ang barangay walay taxing power. Kanang ilang earning, if you call it earning, is sa mga charges lang na ang fees, no? Pero lahi man ang charges and fees sa ordinary taxation. Kaya ang charges and fees, limited ang amount that you can charge to the value of the service that you are delivering. So, ang imong servisyo is worth 1,000, di ka pwede maningil o 5,000. Okay, 1,000 na gina or 1,200 maana. Whereas sa taxation, there is no limit. Ang taxation, even pwede admitted naman na, taxation includes the power to kill, no? To kill the business, no? Pero lahi na siya nga pamaagi. Kanang mga nefarious activities which are otherwise, even if nefarious, legal gyapon, pwede man natin mo ma-charge sa taxation, no? So, ang income sa barangay, duharag yun. Number one, sa IRA, and number two, sa kanang charges and fees. No? And then, naadayo ay other income, pero dili direct, kanang share sa real estate tax, na i-share ang barangay. And then, naasadayon tayo mga programa na ay allocation po sa barangay. Kana siya, programa na na sa city. It varies from city to city. Plus, of course, kanang isulti ni Kapitan, kanang mga needs nila that they could not afford, kay mahal na, then daga na sila sa higher level, whether sa syudad or sa national level, or sa munisipyo in the case of municipalities. Patabang, patabang. Na kanan ilang flood control na baka na suki na sumikat sa away. Suki. Yeah. Oh. Kuan kaayo, guwapo kaayo ang mga proyekto niya. Siyempre, kuan ka, kung kapitan ka sa baryo, di ka mag-nay-nay. Kaya kung nagbuhat ang syudad o ang national partnership sa river control, kung sa may role sa barangay, ang imong role diha, kay humana ra ba pag-riprap kanang mga ismen gabuyan ka na sa informal settlers na rule ka na sa barangay nga op no build zone way magtuko dinhi kay 3.5 meters kini nga muna rule away ka na ang kapitan og maluya og maluya-luya dia nga pildi gid ka sa mga informal settlers pero di pa sad talagi ka pangaway ako di ako ra gid is gihistoryahon ko gid ang tao magin na akong batasan nga kuan di ako na train ko nga kung may problema, atong iskutan. Kaya, balag walay ako, masulbad lang ng inyong problema. Mungin na kakuha na. Kalos Ginoo, ubay-ubay-ubay na sulbad. Diyan ang itanaw na guto ni mamong kaso sila, balik ko sa lupon, from 500, pag-assume ko in 2014, nahimong 300, nahimong 200. Kalos Ginoo, 2019, 2020, among kaso, 45 na lang na maabot sa lupon. Unya sa 45, duhan lang na ang mag-CFA. Ang Barangay Gusa is one of the original barangays of the city. Yeah. Nung naman ako na ito gamay pa kusel na balingasag mo na, no? Magbiyahe mo niya ito, pero sa Cagayan na. Pag abot sa Bugo, Cagayan na, Tablon, Puerto, diya, no? Pero pag abot na Gis Gusa, na, kuha na ka, diya. Ayaw na sinapay. Ako na lang niyo. Kaya syudad na. Syudad na. Syudad na yun. Kanang dalan niya ito, maliko pa sa van, liko pa sa eskwilahan. Oo, dalan. Oo, katundaan nga dalan. Kagi na. Dahil ako kay nga kahoy, sumaybo na sa taga-munisipyo nga. Gikas probinsya. Itong Acacia. Oo, ako papagikan sa Binuangan. Di ba, wala niya, oy, amo na kay nananga kasya ka dako kay dalan. Oo. Yeah, okay, so medyo nagsinyas na swawel, sir, and ang ako lang siguro, basin na apatay gusto nga masayran,
bahin sa gusa nga bay mga updates nga importante, sir. Let's take this opportunity. Ang gawas lugar sa atong gisgutan karon nga barangay justice. Kuy katong bypass road, you might want yes. to coastal road. Ah, kani mo to akong gigdan si Mayor ganina nag-share ko. Na-worried kay ko itong negitong gabsil diya sa Lagi. Coastal Road niya, na inamatay yun in town. Unya, gitawagan ko ang DPWH kay para sa lighting ba. Kaya na naman ang poste na na may suga. Ang pagpasiga naman lang. So, na ay gamay ng mga requirements. Ako ipasa kaptingali ito kang Councilor Gurley o kang Councilor Ayan. Aron maistoryahan si Mayor Clarex. Aron mapadali ang pagpasiga sa Coastal Road. Ang nagsugod na sa itong continuation sa coastal construction. Pero akong importante karon sir, kuan sir kining Disability Week man. Yeah, sila yeah. larang ato mga persons with disability. Karong 21 na ipahigayon nga bloodletting sa barangay ko sa PWD. Gibangunahan ni Barangay Kagawad Martin Monico Gadrina. Ay, oo. Oh, oh, yeah. And katabang ang RC ka, Rotary Club Kalayaan. Karo. So, muna, nagpapalit na ako sa 50 kasako nga bugas nga tagbay 5 kilos. Kaya mo sa commitment sa barangay nga ang magpakuha sa dugo na ay bugas nga ang mga ito. So, kung wa kay bugas sa Pizza 21, pakuha dugo. Parang ka, lugaw ikaw. Nga ba kayo na may bugas? Ikaduha mo din nga termino. Oo, ikaduha. Ikaduha pa sir, no, na pay. Pero, akong gignan ako mga empleyado sir sa barangay, mga kauban sa buhat, gignan ko sila. Pagdagan ko in 2013, October, gignan lang ko na ako ang Ginoo, Lord, give me one full term. Sabot ipasabot, 9 years. Na extend man, 10 years na. So, nag ko sa katuig ko, i-extend pa karoon nini, President Bongbong, muna mo abot kong 10 years. So, sobran ako sa siyam katuig, gagipangayin ako sa Ginoo. Iya pag ihatag, kung itugot sa katawan, sa akong last term, okay rako, pag di nasap, wala rako problema. Kaya gihatag naman niya sa ako, akong ipangayo, ka full 9 years on that. Adi, Manan. Pero lahi kang lahi nga sulubuon sa katawhan, no? Na, I can attest to that. We've been friends for many years. Grabe hey, yun. Kaya ako ang kana, dili sa unsa, no? Public service really is, walang di na ko kalimutan itong ni Maning Pilais. Public service is an apostleship of sacrifice and service. No, and kita ginato ang kaan ang dedication ni Kapitan Marlo. Dili lang kanang taga-pamaya pa ang barangay justice system. Uwi na itong nangutana ko scale of 1 to 10 pila ang time that he allocates sa justice system. Naara sa 30% of the 100%, no. So you can just imagine how thorough he has been or he is diya sa pagpangalagad sa katawhan, no? Kanang iyang kwan, iyang high school, di ko na malimtang. Di ko na undangan. Ani abi ni mo sir, abi ni mo kay grabe magid ko. Sige magko nilag ignon nga Mayor Kapitan kay duol buginis mayor makapangayo. Ako gid ang nagibuhi gigdan ko sa mayor sa nga sir. Nakadaog man si Kapitan Rixi sa puntod. Ayaw lang sa akong elementary sir, unaha sa ang puntod kay aron makita sa taga puntod niya. Naapoy gipaningkamutan akong amigo si Kapitan Tinampay. So giuna gid ang puntod. Kuy abi ko man og basapon ko pagit ang master. Wa na gyud karon bag-o lang ko nag meeting sir sa akong eskwelahan. Kay abi nimo aside ana sir Mr. Agustinol. Kining kuan, kining module nga sistema sa pag-eskwela o virtual. Dako kay challenge sa barangay. Ako, ang mga maestra, meeting ko as ang principal, na kung ay mama, labi na o poor peace beneficiary, nga wala nagkuha sa module sa iyang anak, ipadala ka na ko ang ngalan. Ako'y bahala. Kay akong kapasumunan sa BCPC. Patawag ko, nga nung wani mo kuha ang module. Di pagkatuon yung mong anak. Kaya wala sa eskulahan. Ikaw na unta, mama, ang na-chance makatudlo. Wa pa ni mo kuha ang module. Unsaon sa imo. Apil din na. Ako ambot lang. Napabailain din is kagyan di oro. Nga magsumon sa dili, magkuha sa module. Mugi na kay, role mo ginas kapitan. Bisag kung saan mo na kung gaignon nga. Kini eskulahan, maestra ang in charge. Kini sa balay, mama ug papa ang in charge.
paghawa sa bata paingon sa eskwelahan ay tunga. Kining tunga muning barangay government. Muning mo facilitate sa imong anak paingon sa eskwelahan. Munang naatay mga tanod, magatiman sa traffic, ang enforcement nato sa law and order na adya. Na karon to say buol kay ko kay top na ko sa top 5 sa barangay sa Cagayan sa teenage pregnancy. So ang akong iski chairman gitrain gipatrain ako sila sa USAID sir programa gyapon nimo adolescence karon nagbuhat ko og espasyo katong building nga gikuha gihawaan sa akong daycare gibotangan ako og espasyo para adolescence center abay sa health center ang akong iski chairman nagusan ako kay youth volunteer nga apil sa LEDCOM sa Ayala ipadala ko sila sa Palawan sa ilang module 2 nga training karong 25 to 31 man tingali. Akong gignan akong iski chairman, ipakamo ka disperse. Balag mo gasto ang barangay sa trainings and seminar. Importante pagbalik ninyo, mariiko na to sa atong mga youth sector. Karon sige ko organize sa akong mga youth per cluster o per puro. Dili, tungod kay na-election sa December. No. Tungod sa alarming kaayo ang pag-increase sa akong teenage. Imagine mo sa akong center. Prenatal, sir. Thursday, mga kabal ko, Thursday prenatal. Immunization Wednesday. Kanang prenatal day, gana din ko sa health center. Kaya gapangit ako sa single mom. Katong wala pa na minyo. Wala pa gikasal nga nag-live-in. Kaya ganyo ang ko si Monsignor Tex nga, kaslo na to sa simbahan. Munang naami libre nga kasal every Saturday. Alasay sa buntag. Mungkin na akong trabaho. Usahay, nakakita ko sa 13 years old. So, kinsa may kapitan, kung kayo, Lord, so, kung di ko na yung matabangan, wala kayo, pulos, ano nga bariyo, kung di na tumatiman, sure. Problema man. Naasa yung mga teenager nga na buros, nga gikan sa laing lugar. Wanila sila sa Cagayan kay for purposes of anonymity. Kay, hadlok, uwaw man sila dito sa ilang paan. Pero kung yun, ang paan mo is, bisanin anang ang sitwasyon, problema paghihapon sa Cagayan. Imagine nyo mo, sir, karon lang, nag-graduate man ta sa atong face-to-face graduation. Nag-graduate o nag-moving up to grade 11 na Iburus. Dito ka, agbanta mo tanaw. Kanya, challenging gig na kayo sa barangay government. Kaya, trabaho mo gina na ko. Kung mudaga na, failure ka gina nga aspeto. Muna nga, imog yung atimanon. Muna nga, karon training, masubsob akong training. Happy gani kay ko sa akong candidate sa Miss Cagayan. Candidate number one. Yung advocacy is mental health o kining adolescence. Oy, bayo. Sige, check ato sa akong mga puro. Bisita na mo bahapon sila. Oh, sige, sila. Number one. Tungwa pa. Oh, number one. Ako to siya. Ako nag-courtesy. Ha? Patong absent. Dili. Wala niya. Kandidate, gopa kong kandidata sa RTAS. Oh, siya pinaka siya. In fairness. Tagagusagyan? Tagagusagyan. Nag-anto siya sa ako, nag-courtesy siya. O niya, iyang gi-lay down ang iyang advocacies. Palus ginoo. Mental health. Mental health o kaning adolescence na. Mayo, ganan kay ko sa iya kay gadawat siya sa mga suggestions. Adolescent and reproductive health youth, for youth and kung ano ang lead ko, kanang kuan, kanang sa kuan, Bill Gates, Bill Gates Foundation, atong partner na sa city. Pero ako ganan kay kusay sa lead ko, kay ako this is my second batch. Second batch na akong SK, youth kani karon, katong nagdaog mi sa among lead ko, katong mga ilang advocacy, ito is katong fire preventions, ito ila. Kini karon, koan adolescence o teenage pregnancy. In fairness, maya ang Kapitan Marlo, ha? Ang gusa na himong top performer sa iyang galing na pulong tuig. Ikaw ang nagbahan, siguro I would say mga 7-8 years niya na ang gusa consistent na koan na
dili lang sa lupon taga-pamayapa. Bisa kung saan nga mga... Ga-appeal ko, sir. Kaya ako silang ka-ignore nga. Mag-appeal kita. Kaya di ta kabalo sa atong agi. Muna mag-appeal, Miss Bisip. Si bala di ta ma-champion ba sa... Pero makanawin ko naman makasulid mas top 5. So, may na kayo naka-performance. Diba? O, bisip-bisip. Bawsin na ako. Kanina siya katampuhan. Oo, muna. Then, karoon, ang ganansan ko sa daghang kailang kuan katong oro kalimpi. Well, second BMI per minute. First minute, second na sa BMI. Appeal ko ala. Di ko balibad ka. Appeal. Bala o di takadaog kay ang importante. Maningkamot. Maningkamot. Yeah. Mahibawa ni mo kung sa'y problema. Yeah. Wag ka mo nagtrabaho. Kana lang akong barangay nutrition council. Jesus, wag ito may daog-daog ka na ka dito. Pag igaw na kong appeal. Ano is ginoo? Hibawan ko kung sa'y problema. O di, so na pagkakundo. Tanaw karon di crown awardee di ba ang city sus magkadindot kayo crown awardee ana mo kon gud na siyempre ang kanang mga opisina monetary man yun eh mo adto man sa baryo nga kinahanglan may ana suya gani nang uban kay ako mga CDT cap na ami bago lang na ami kuan sa among district cap ana pila na sige 45,000 sige ya pila dito dito sila pila ba tong pondo sa trainings and seminars oh i-charge sa dito ipa-appeal ta kini atong mga CDT Okay, pila na. O, diyan na mo. Kung yun, sir, lipay na ako mga CDT. Iba ko maganda ito ilang agi, sir. Ika makakita, kas akong bago nga barangay hall, o akong bago nga daycare centers. Nagyatag, sir, makaingong kag dili ni barangay hall, balay ni sa Savior States. Glasgow. So, mo ka akong barangay hall. Kay mo, di ako nakatuon sa ako mga idol sa politika. Kung saan man mo pag-alagad kung imong balay mismo po rin pangita. May tanawang opisinas mayor, pagka nindot, kay mo dawat mo bisita. Ano magin na siya? Dagway mag, di ba sir? Dagway magin na ang building sa imong pagpangalagat, dagway na sa tinuod ni mo mga pangalagat. True. All right, so murag yes sir, murag overtime. May lagi sa diay nga overtime ang atong programa kasi kita ko overtime. Bitaw, unahon sa nako ang atong bisita mayor and sige. Kapitan Marlo Tabak, our parting statement for this afternoon. Sa mga Cagayanon, Misa Misnon og sa tanan nga nagtan-aw sa live, akong pagpasalamat kang Attorney Oscar Moreno. Akong idolo nga former mayor sa Dakbayan. Akong higala dugay na kayo, Maricel Casenio Rivera. Salamat kayo for this opportunity na nakashare ta sa ato mga performance and innovation sa barangay justice system o unsa pa'y atong na-share sa uban nga nakapananaw nga magamit po nila no, nga mag-improve ang atong mga public service labi na diya sa pag-discharge sa barangay justice system. O nanginaot ko nga kini nga programa mulangtod og daghan pa nga mga guest ang ma-invite para mapaminawan usab og makatabang kay maayong nga platforms diha sa delivery of informations para sa atong mga katawhan sa Dakbayan og sa Misamis Oriental. So salamat kaayo and God bless niini nga programa. Yes, daghan kayong salamat Attorney Oscar Oka Moreno. Sir? Salamat kayo, Shel. Salamat sir kay kang Kapitan Marlo Tabak for gracing this episode, no? And muna ang duty sa government, no, or governance for that matter, na ang imong pagpangalagad is to make the lives of the people you serve better, to make their living more comfortable, and to give them a better chance for a better tomorrow. And GUSA is one good example of governance at the lowest level that really attends to all of the needs of the people. And with, of course, in partnership with the other levels of government. Salamat kayo. Tan Marlo, salamat kayo. Sa inyong tanan, mga igsoon, dagan salamat and stay safe. Maingapon. Yes, dagan salamat, Kapitan Marlo, Attorney Oscar Moreno. Thank you very much. Yung kaninyong tanan, na kanunay nga nakiguban ka na mo din sa overtime, kini si Maricel Casino Rivera. Maayong hapon, Cagayan de Oro.